Alagad si Kanginan sa phone Morales and then may partner ka pa na ko this one dito. Don't forget, asap kita ha. Always say a prayer may gawin kay Son. Ang atong pagpanalangin unas na yung itong labang magagawin. Thank you kay Lord. Si maghihati ka na mong grasya mga tagadlaw. Okay. Thank you Lord. Thank you. Ang suwatan po ka na itong hatagan ng pagtagado. Pinadakinis o sa kalalaki na nagpatago sa ngang Reno. Kinikibutan ng duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong singer si Reno. Kini ako problema bahin ni sa akong trabaho taon isip ko sa konsyel sa barangay kung anong na problema ako no. Inaniyon ako pagsugod ang mga panghitabo ha. Huwag kang magbibiro sa iyong pag-ibig because you're the only one sa aking dibdib. Kahit na ngayon you don't believe it, sikapin kong I love you very sweet. Kahit na sabihin mong ako ay pangit, I'm ready anytime magpapakasakit because my love for you hindi magwawagli. Kahit natakutin mong ika'y bad breath, oh my sweet, oh yeah, oh my sweet, yeah, I sacrifice for you kahit anong pait. Oh my sweet, oh yeah, oh my sweet, yeah, I will clean your teeth so that no more bad breath. Sabi ng nanay mo ako'y gusto niya, sa bagay nanay mo para pang byuda. Sakaling sa akin man ay ayaw ka, nanay mo lang ang dalhin ko sa dambana. I will clean your teeth to sauce, I love you very sweet. Oh yeah. Dong, Rino. Ay day, oh. Udang isa na diha, be. Ay ano mo day? Ato sa tuwing mong bisita, be. Ha? Bisita ko? Nagkata-kanta ko doon. Kita pa ng bisita. Imong suki. Suki, sa usa. Ay, basta aduan lang. Nasa may beranda. Sige, magawas na ako. Oy, oy, pagdugay diha, ha? Oh, lagi. Sa ko bisita na ko. Sige, sa tuyoy. Suki mo na ako sa tuyoy. May nagmakadata da. Ay, makadala dito. Nangyay na pa yung nadinis kong si Hala ay. Kikitay, nangitan ako? May mundag niya akong si Hal. Kamu mo diya ini. Kita ka dito ka, day? Konsihal, mutlimot dayon. Wala ka kailan ako kung Oo, ako kung si Hala, limatot ka na ako. Nay ba naman mo nga pero taon na itong bisiha taon malimot mga tao sayas itong taon tungkol sa kabisi. Si Audrey ko si Hala. Ako bitaw itong imong leader sa una ba kung si Hala dito sa sitio Tambis. Ako ganito si Lourdes. Ay, si Morty. Say palido mo kabrira. Si Hala. Wala mo ko kailan mo taon. Ako ano mo duwa na mo kay buok god. ato konsihal. Imo man sa kong leader dito sa Sitio Lumboy. Ako to si Marsing. Uy, ikaw ni Sing Paspilan. Ala, uy, wala sa di kakailan ako, Kons. Ay, Naapaman ko'y buhok. O di, wala mo sa kingipon. Naapa, uy, diha ka buhok kap. Ilan, bitaw dugay na gyud kung wala ko makakita nyo, wala ko mapakita ninyo ba. Wala pa mo may mapakita na ko. Naglibog ko. Dili ba ako atong unang simana kap, gitagaan man gani ko nimog 5 ka kilong bugas, unya mga sardinas. Nalimot ka? Di ko kapitan ha, kung sihal ko. Ay, Kons, oo. Pastilan. Wala, kalimtanon yung taon ko ninyo. Nakalimut taon ko. O sa man, busy ba taon, kahit ani trabaho taon, kining, sa may ato ninyo, ha? Kuan, ako lang muna kap, ha? Sige, kunsihal ko. Ako kap. Uy, taon kaayo ko rin kap ay wala ko'y trabaho. Mamayanin lang jud ko ni mo kap kay Ay, saon. Wala jud may bugas sa bay. Tama ba? Ikaw, Sing. Kung saan siya tuyo taon ni mo? Ay, wala ginisudaan sa amo, Kons. Ha? Haway sudan? Okay. So, magpaabot lang tao sa ha? Paabot ha? Kung saan man? Para sa unsang kap. Para makumpito ba, imo bugas kang
Marsing, sudaan, maghuwata, basig na yung mga Yusuf drinks. May nagpakumpito ba? Kita joke-joke ha, joke-joke eh. Ay lalay nyo, lug sa botap, sigla ino na ninyo. Okay ra, Cons. Ay, maghumat. Nga, day, 500 oh. Tungalan na ninyo. Kilay kwarta dere. Ano lang oh. Ako yata ninyo. Kaya ka mo libayin na ha? Oh, salamat, Kap. Salamat. Kahaplatan. Kung siya na tao na. Ay, adto mo na pa doon, Cons. Tungkol sa imong pagkamang giloyon, sa imong pagkamang gihatagon, muda ako ka pa kakapitan. Ayan. O sa doon, Cons, mo suporta ni mo ni anak ko. Bitaw, tinuod yun ako. Sige, sige, salamat. Salamat. Kung mao na ha. Ah, Salamat. sige, Cons. Adto na mi, Cons, ha? Ano na mi, Cons? Dali na ulor, ti. Tana, ay. Kung siya halda. Sa to, Norte, sa to. Okay. Ingon ko, kuhan ka ng, ingon ko, Cons, buutan kayo ka. Ari na, me. Oh, asa naman sila? Pana, muli na. Asa may tuyo ato nila? Maray, kaon. Wala mo sila ibugas. Nya, usapod, way sudan. Nya, usapod. Wakagis nyo nunday. Kadang, suki na gito na ako taon. Unsa naman taon taan ni Rino? Murag paminaw na ako, murag maabot ang adlaw nga kita na sa unya ang way bugas o way sudan ani. Ay, sos. Ay, kablaka na. Nang ginoo. Di ta pasagdan. Malipay ang ginoo sa itong gibuhat nga. Buhata ta sa mga nanginanglan. Ilam sa gihatag ni Manila. 500 ra, oy. Ako giingnan nga tunga na sila, taon. Igo ng palit bugas og sudan taon. Sige, nakaw sa ko ha. Wadto ko sa barangay ka diyo. Chel, may kandaw ni mo diha, Chel. Oy, kamo mo lagi na yan. Kapitaw ni Constance. No? Oy. Ay, porbida. Kita gani mag-aabot. Pare lang isang pitaw na ko. Ayaw na ng kutsihal. Basta kita rin mag-aabot. Taon sa mo. Murang pong dili mo original nga barkada. Mga batang San Miguel ko ta. Mao no? Kawasan ko pa na ito barkada. Dara na pre. Usap to. Ato na atong tapukon. Tapuka, pre. Ingna nga mag-birkol na ta. Kani. Dali na. Andang na bugnaw nga San Miguel Pilsen. Kutsihal ba ay naunsa mo taon mo? Basta kita mga barkada. Dahil na kutsihal lay. Migo mo ta. Dahil tagayig bugnaw nga San Miguel Pilsen be. Oh, naraskili na, kuha mo. Oo niya, kung saan nga nablihin na ninyo? Maogding ato paborito, di ba? Ang bugnaw kayong San Miguel Pilsen. Sarap laging kasama. Basta kumpleto bakada mga batang San Miguel o sa nakatawag sa Birkol, kumpleto ta. Oo. Basta Birkol, di ginawa ang San Miguel Pilsen. Oh, abli na. Oh, cheers! Cheers! Oh! Okay! Mga batang San Miguel! Mag-birkol na mo! Perkol! Lipay kay barkada basta katapok kami. Unya, labay mga pila ka adlaw. So kay gayon na namin ato ko sa barangay hall nga gabi ka to. Susi ko kisay mi duty sa mga tanod. Kaya ako may chairman sa peace and order sa among barangay. Gabi ko, Chel. Oh, baby. May kay niya mo da. Kisay mi duty ron ha. Way absent. Kons, tanan Kons. O ya, unsa mo napabangay ka pwede ni. Mga pika, Kons. Ayo, mutanar ko naway kape kay lisod ba ni mo duty tag magabi niya. Way kape. O palit itong pan, raig paris kape. Ay, salamat kayo, Chel. Sa mura mo blanco taon tan-hour ko, gigopuhan mo nako ha. Kayo, musod ko opisina. Siga mo opisina. Nari kapitan. Siyo na ko kisay na asod eh. Oh, uy, tuon mo ilko. Sa ni? Oh, may building ba? Sa ito din eh. No, ay talo din mo to. May bigaw siya. Uy! Sabar siya, Rino. Uy, Kap! Ikaw din na? Naligo ko ka diya kay Murag alimutan manghug ko. Mo ba, Kap? Ito yung building bed, Kap. Oo, ako na. Nag-away mo kung sa kasawa mo o ako mo pa uli. Dinhi ko na to. Mo ba, Kap? Normal mo nang mag-away yung magtiayon, Kap. Normal mo na. Normal lagi, pero og magpermi na sad. Di naman binali normal. Ay, sagdi lang, Kap. Masitol na, Kap. Misuod lang ko doon, ba? Kay nakita na ko nga hayang suga sa opisina. Abi na ko, may laing tao nakasuod. Anto niya ko subos ka pa. Anto lang ko dito. Nagpapalit kong paan. Bawas ay kape. Ay ko subos ka pa. Sige, Kon. Salamat.
Nasya ako kay pagkita na ko sa kapitan nga ano siya sa opisina bibiing dako. Nya dito po yun maligo taon. Nya dito matug. Awal lang ko reklamo kay sulti niya. Nag-away mo siya siyang asawa taon. Nag-away sila. Hinungdan nga wa siya muli sila ha. O nya pagkasunod adlaw misuroy ko sa barangay hall. Gabi gyapon. Tanaw na kung kinsay tanod nga mo duty. O nya. O kinsay tanod duty ron. Si Taldong Coach. Wa siya duty ron kay Biok. Biok. Napali uso ba yung biyok ron? Binakuha na mauso. Napali na. Ayun na. Pre, kino? Pre, Coach. Pre, kisa na sa taas? Ayaw mo kayong suga? Na si Kuan Coach, si Kapitan. Siya diya. Bir na siya man ikot Coach. Nya, anak ligo. At nya, anisan magluto. Ani matuog. Mura mo gaya iyang bahay ni. Magkatulgan na diha. Dugay na Coach, oy. Katupang, Kuan pa. Ato pamiyagi ni mo at sa to. Sa to alaway basta nga pili na dire. Oh. Di. Abi no ko limaw na ka na Coach. Oo, man ka ang iyo sulti na ko nga tungkol sa adlaw nga nakita na ko siya sa taas ba. Mingon ko siya tao nga anak siya to ginagaway ko siya yung asawa. Na, ambot lang. Katong piniro ng higda diha ba. Mo man yung rason nga nag-awas daw sa iyang asawa ko no. Mo ba? Hmm. Pwede mayo nila. Hmm? Di mo man yung bahay ni Margayol. Pubida do. O ni dako ni Berandas Corinte din ni tubig. Ana bagay na siya magluto diha Coach. Nagdaan siya gutien diha sa taas. Ano mo kit O kita na. Na, kami pamagani sugo pagpalit og bitin na kay nahurot ko na yung bitin. O ba? Lagi. Isang taon sa kapitan. Ni taon nga issue sa maayo taon. Ah, Sige lang akong pagkasultihan eh. Coach kan Alex sabak kung saan nga sulti ko niyo ano kung sa taon na. Yawa. Basig ako yun ito ni Cap Coach. Di ko, ay kablakan na, di ko magdagtaw. Ako mismo ngumuangkon ko nga nahibaw ko siyang kalaki din eh. Ako lang siyang pasabton. Kay, suor ba yan na ako. Kami na may partido taon. Pagdagan na kong kutsihan. Sige, sulti ko niya pre. Nagisulti kong kapitan. Ako siyang ipasabot nga basig ma-issue taon siya ba? Ako siyang ipasabot nga di mayo yung gibuhat kay unang termino pabayaan niya. Unya. Kinsa na... Oh, ako ni Kap. Siya, dali, sobre. Natulog nakakapda. Wa pa. Wapi pa ka man ako kaligo. Nawa sa aircon ka pa eh. Mau ba? O saman, ay nangaya na to. Kaya lang Kap. May tuyo ka ba, Kunsel? Kuwan Kap. Gusto lang kong gisulti niyo ba? Personal ha. Mayo ning gayon na kitarang dukaron. Gusto mo ka na, ha? Bahin ba sa umaabot nga eleksyon? Hapit na ba? Dili bahin sa eleksyon Kap. Usam to di ay na. Kuwan Kap. Bahin sa yung pagkatuog nun siya. Kap. Nahadlo ko ani mong himo Kapda. Nga tingali maisyo ka ni. Magdaot ka ning kalakihan ni mo Kapda. Recorded by X Thunder Gaming. Madaot mo karera sa politika ni Kap. Kaya di mo gud maayo nga sa mata din sa mga constituent ato taon din sa barangay. Ikaw mismo ang kapitan. Dapat gani. Usa ka sangay mo badlong sama nini yung sitwasyon nun. Time sa. Usa ba buhat mo ipasabot? Nga wa ka magkauyon sa kong gibuhat? Ug imo kong gibadlok? Kap. Di man ni para nako. Para imo ni. Timan nga, hapit mo yung eleksyon. Sumagod ha, kada sesyon na to. Mureklamo mga kusya kay dako kay Beranas Corinte, hasta ng tubig. Unya, matuki ni nga, ani ka matugin eh. Away, problema na ko kay kalyado nga ta. Pero, kanang ubang taon nga mga partido, kanang ubang taon nga mga oposisyon, birahan ka nilang mayo. Bili mo Kunsel, no? Nakita na ako nga murag wa ka modapig na ako. Kay kung midapig ka pa na ako, dili ka maghilabot unsay akong mga gipangbuhat dinhi sa akong opisina. Ako ni opisina, ha? Dili ni mo. Mao nga ayaw paghilabot. Kap, huwag ko manghilabot. Kung anong gitabangan lang, di ka. Kaya ikaw rin siya madaot, anak. Madaot ko kung maghilabot ka. Noon sa mga kapoy. Umahibawang mga tao ani, ha? Gubay mo kariras politika, Kap. May kaingon ang mga taong gipahimus na ni mong maayo ang iyong posisyon. Para paglikay ba nga di ka madaot? Ano ni buhat tao eh? Naman kay kaguling bay? Ano ni magkakita ba sa inyo? Ano yung kamatudis barangay hall?
Hindi mo naman hinunin mong bahay ng barangay hall. Kuan, Oh, kung may bawang matawa ni be, pabutar pa ka sila ni mo sunod leksyon. mudaog yapon ko, konsihal. Bati ka. Pero ikaw, amot, og mudaog pa ba ka? Ha? Kung sa buti mapasabot ka. Sugol ka ron. Dili ka na kaalyado na mo. Pangitan na lang og laing partido nga mudani mo sa sunod nga eleksyon. Kapitan! Mao ni ako problema ron kay palampot ang kapitan taon sa mong partido. Maunta, o kay gibuhat nga daotan. Kung dili, mitabang ko niya. Pero gilain niya sabot. So, man ako, di ko gusto nga maputrahan taon ko sa kung mga kauban sa partido taon. Kaya naibawang ko aning eleksyon nga, kontrahay man ni. Gusto ko nga kauban, gyapon mi. Sila may mitabang nako. Nga kung sabay akong buhaton, ani. Ako gili, naganon kita kag kapitan, tabagi ko, ani, be. Kung saman, kung kamoy pasultihon, Rino. Hello, Ate Bres! Ba! Good morning sa tanan! Good morning, good morning, good morning. Kita mga ginikanan sad, para di ka po itong lawas, ato himno ng Sid Panyawan Coffee Mix. Itong mga the best kayo, buntag sa iyo, pwede kami inuman away, so di mo tiyan, para kondisyon kay ka. Panyawan Coffee Mix, the best kayo na nato himno kay Dunas na kambal. Ang bitter nga makapabitter sa itong kalawasan. Mao na inindot kay himno na to, labi na taga-opisina ka, inong ng Sid Panyawan Coffee Mix. Thank you kayo. Okay, Ate Bres! Okay, ug pasalamatan ako ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sid Panyawan Herbal Capsule, Sid Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sid Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas ng sugar. Ayaw kisipya pag inom, kaadlaw cute. Katulos sa usa kaadlaw inom. Sa buntag, unya ka mukaon sa imong pamahaw, inom na daan og sa kakapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule. Inigpaniuto ni mo, maugyapon sa gyapon ka kapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule, imong immune, unay ka mukaon sa imong paniudto. Maugyapon, ini kagabi, sa di pa ka mukaon sa imong panihapon. Inom na sa kadaan og sa kakapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule. Ug alang di atong na problema gyud kaayo bahin aning kidney ug UTI. Ayaw na mo pagkuul, di na mo magbuul, di na mo ang mahadlok. Tungod kay doon ay nagibuhat ang Sid Marketing sa tambal anang atong gibati bahin aning kidney ug UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong immune kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha, alang sa itong kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan itong mga igsunan nga migamit sa tuang Sedlenment Oil, thank you yung kay Ridong Tanan. Kamu ang nagimog number 1 sa tinuod nga buwag tang sa itong panuhot, pamaol, panakit sa kalawasan, barikos, bens, katul-katul, kutos, kabataan, ilikay, pagkita sa dinggi kong mga plasta sa Sedlenment Oil, atong dapit-dapit, yung sakit, haplasan na natin Sedlenment Oil, atong bagtak, bikuga na, haplasan, haplasan na itong anak sa Sedlenment Oil, guli na to, ang tanang mga construction workers, kanang mga kagid-kagid na to diya tungod sa simento, haplasan na nato sa Sedlenment Oil, nga tinuod mo tabang nato nga anara mapalit sa butika, di ba Kuya Gili? Ano na mapalit sa butika, Gams? Wala ka na ibalikan lain. Ang ato batugan na kay Gams, Sedlenment Oil, Gams. Ato rin butika mapalit. Ato ginang balik-balik ko, nigala kay masipyat yata. Mailan yata, di mo muligas gawas. Basta ato rin ang tinuod nga Sedlenment Oil sa butika. Butika. O dili gali mga ikson, arita sa Facebook, Gams. Atong bistahan na Facebook na ito. Talong ito yung page sa Sid Marketing. Magkita niya ang Sid Marketing, Gams, sa page. Na-type ninyo ang Panyawan Herbals. Okay, kalimot nga atong i-like ang page pangigala. Oh, I like it. Na makita dito na ang mga genuine Sid Marketing products. Genuine, eh. O ang mga Panyawan products, Sid Marketing, Gams, mapalit na po na to sa Shopee, mga ikson. Sa to pa, wadi kita masipyat. Kaya layo-layo tas butika, Shopee, mata. Ari mata sa atong Facebook, no? Basta ang tinuod na ang Gams, wagi nas gawas sa butika, o sa Shopee. No, may gala, no? Ari ta, Shopee, butika. Okay, nga to ni Mama o ni Papa, nga nila ni
Rodrigo Kalinawan, Gams. Aha. Rodelita Kalinawan. Kuya, Dako si Liniment Oil. Tinamita yun din si Liniment Oil. Rodelita Kalinawan. Dako kayo? Oh, yung ikso nga si Hirbin Kalinawan o sa iyang pares nga si Mirabel Amakma Kalinawan. Dako O eh. gabi na kayo silang bunso ka na, Gams. Yawa. Si Hilson Kalinawan. Ah. Namuyo sa Lapu-Lapu, Suong, Lapo. Kasanta. Asan yung Suong Kasanta, Gams? Sagdi lang. Oh, sa pinalangga niya pagkumangkon niya ka, si Ondong Habir. Salamat kayo sa pagsaling ninyo sa atong bantugan ng hapla sa Acid Limit Oil. Aray, butika na kita. O shout out po sa mga igagaw ni Ma'am Teresa Tirol. So yan, diyan sa ubuhan ni Nabangga Bohol. Ay, Nabangga. Nga nag-atiman sa ilahang pagpanangaligo diha sa Tambiyaw. Murag lisura ning murag Tambiyaw Beach. Murag bangali nangaligo ni sila. Pare, Sila si Tamburiyaw. Tabutiti Buri. Nilo di si Iskaba o si Joki Iskaba or Joke Mani Condrado Terol igagaw ni Ma'am Teresa Terol Surya. Okay? Sa tanan nga namati na to karon bam. Yes, ayaw kalimot ha. Alamin na diha sa Sipalay City. Kusog ako dito. Occidental naman yung Sipalay, no? Sa Negros. Bini Marino, Georgina Marino, or Mariso. Jasper Marino. Marino, Mariso. O, yung muna sa Osbonato belated mga palipay, no? Congratulations sa late na Mr. Jordi Yanong o ni Jill Maureen Yanong. So, Mr. and Mrs. Yanong nga gikasal ni atong May 31 diha sa simbahan sa Aluginsan, St. Rafael Powers. Congratulations. Unya, yung pangali ko, ayaw kalimut ha. Celebrity Kudik Beauty Soap. Doon na kini mga sangkamang gluta tayong papaya extract ng manusab natural moisturizer para dili mag-dry ang inyong skin para ang kotis artista o younger looking. Sid Marketing ang tatak sa kilid tanawa ha. Ayaw mo pa ka magpamalitan na nag-isuroy pag-inquire mo sa butika. Sid Celebrity Kodik Beauty Soap. Panalitan doon ay whiteheads. Doon na ba kayo blackheads? Doon na ba kay dead skin? Mo repair ka ni siya? O magpabilin ka mo younger looking o kotis artista. Celebrity Kodik Beauty Soap. Ako naging on tatak Sid Marketing. Thank you very much. Ate Pres, Okay, ang insendo dato karugad si lawa. Dudong Rino, Ate Pres. Rino. Kani si Dudong Rino sa kakonsihal, Ate Pres. Unya, tungod lagi kay ang niyang pagkakonsihal, may kayong tao, daghan mo tabang ka na mga amigo niya. Kay siya lagi, kining siya ay committee sa Peace and Order, musuroy yun siya sa mga barangay hall basta gabi, kay tanaw niya kasi duty. Bantayan niya dito, Ate Pres, nga ang kapitan na ito, matulog dito. Sa barangay hall. Oh? Ikramo ng mga tao nga dako kay beranan sa suga. Wala ba yung kapitan? Naibay. Di nga nung Na ganun. iyang mong ikaturungan nga nag-away siya siyang asawa, mga ato siya tuog, ay puling bed dito. Unya? Ato siya, ay supabid dito nga iyang katulugan. Inana, ato siya matulog dito, niya, mag-irko ng maayo, mag-butagay ka dito. So, dako, yung beranan sa barangay hall. Hindi ba niya maayo, kay murag imo nang gihimog bahay, barangay hall, dako nga, madaot, may tana. Bam, o sa ikasulti na to ani Bam, sa imuhang labas Bible? Gulian. Labas Bible niya. Mabasa na ito nga ang kapitan, atong tuog barangay hall. Nagyapon. Naaga po, di gud Nagyapon. kalikaya. Di gud magalikaya ni sila. Ang pangutana ni niya, kini mo sa nagpahimo sa iyang ano, power. Sa power. Sa dilip na mo paambit na diri ay sa Marcos 10 verse 43 to 44. Kung may usa ka ninyo buot mamahimong labing dako kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. Ug ang buot nga mamahimong labaw sa tanan kinahanglan nga siya magpaulipon sa tanan. Kay question. Nakapaulipon ba siya? Aning gutloa? Wa siya kapulipon kay siya ay nangulipon sa mga tao. Bugno. Yan pa kutsal pagabot ka. Yan pa pagabot ko siya kanang cup bugnawas aircon sa. So ba pahinayan. Unya ka pa ito babam kay siya litaktak sa partido. Tungod tay pitambagan niyang kapitan. Kay na madlong lagi. Lagi. Karon, ang tambag niya diri, ang pangutanan niya kay gitaktak man sa partido. So ang pangutanan niya kanang ang usaon ni nako dili ko gusto nga magkontrahan ko sa ako mga kauban sa partido kay nahibaw ko kay nahibalo ko pag eleksyon sila ang itabang na ako kung sa may akong buhaton palihog ng bagi ko ninyo. Dili man tinga ibutang nato ang mga tao
agniyon sa kapitan nga ato nang kontrahon si Rino. So ang mga kaalyado nga konsihal mahimo nga mo kontra niyang kapil kay manduan sila sa kapitan. Pero Ang mga tao. wa man takasimba sa kasing-kasing sa mga konsihal nga basig muuyo lang tinod sila sa kapitan pero ang ilahang kasing-kasing mulaban dito Rino kay tibaw man sila nga si Rino way daw tang gibuhat. Lagi. Siguro man siyang nagbadlong sa kapitan kay ang kapitan nagpahimos kurente. Ang kapait ko bam, kanang kapitan, ug arang-arang pagkabutang, gastuhan na sa linog, mga pila ka milyon para mapildi ang gid. Gabs, doon kailan mo kapitan nagwata na sa unagams. Wa, kasi Ay. Undi ta ha. Undi ta. Ang ako ang ako ani Goliath nga ayaw ka hadlok Rino. Kay bisan tingali og pag independent ka ang mga tao hibaw mas imong binuhatan. Wala man ka mag-abusar sa Imo ka tudan. power. Kanang imong gibuhat ka magsusi ka dito sa barangay kada gabi kay ikaw may prison order committee na abay mga legit nga tanod. Eh, ikaw di ba tagi kag pesador bam? Goliath. Unya ka nang Bato ka, duty ka kay tanaw ka sa mga tao kasi duty. okay. Basta schedule lang mo kay sa kada ka semana kay Susunod day, ana. na may usa ka daw nga unsingan ini niya. Ang mga tanod kanang ako gina silang istoryahon nga kanang bisag ingon ani ko pero nga ako ang pulong na biningipon. Munne kanang tarungon ba pag-approach ba? Tinawda. Panalitag mo absent ka, magpahimawalan ka sa imong dako-dako, nga hindi ka katunga. Ako nakakita po nung ipuli. Ano? Ayaw ka balaka. Ako lang panapos ani konsihal Rino. Ayaw ka balaka o kontrahan magani kas kapitan hasta sa mga kauban. Pero ang mga tao na ibaw sa mga binuhatan, ang ilang kasing-kasing naana nimo. O gusto mag-independent pa ka. Kay panangilitan og katong gingunig sa tingin mo bulat ng budakan kaghang kwarta pildi ka. Pildi ka. Pero ayaw ka balaka kay ingnon tangpo nga ug ari ka sa karong kini pag-record ani Goliath kuan manir kanang bispiras maron sa Sacred Heart. Fiesta, may fiesta, bernes. May fiesta. Ang wali paspari nga tuway, kani bitaw mahitungod sa pagserbisyo sa katawhan, ana siya nag-hisgot man ta og Sacred Heart, nag-hisgot man ta kasing-kasing, kung ari ta sa mga artista nga nag-advertise nga para panindot silang buhok, para panindot silang kutis, para mabatan-on sila tan-aon, unsay tan-aw ninyo, kompleto na yang pagkatao. Ang ilang kasing-kasing, umusta man. Umusta man ang ilang kasing-kasing. Kaya gari ka sa kanang spiritual aspect, gari ta ni Ginoong Hesus, ang iyang kasing-kasing gigamit ni sa tanan tungod siyang gugma nga way pagsukod, way kinutuban. Nagpakamatay siya, dili lamang alang sa iyang mga kaila, sa iyang mga higala. Nagpakamatay siya alang sa iyang mga kaaway. Mao na nga, og itakli nimo konsehal Rino, ay ka bala kay mga tao nagtan-aw sa imong binuhatan. No, di ba? Nagtanaw sila. Di ba nila din mo ginagawin mo kapitan kay may bawa na kas mga tao ka. Madakot mo record. Di ba nila? Pero og hindi ka kadaw, pasagdahi. Namin itabuan na bam. Usa sa mga kapitan din sa Sudad Sugbo nila natunganlan sa barangay. Kuan, iyang barangay hall gihimo niya balay. Daan pa ko. Pero papawa ba sila? Daan pa ko na di kailan. Di papawa ang kapitan? Asa yung mga anak? Kasi may napapawa. Hindi lang ako mga hay alam ko. Kasi may napapawa, kasi may kapitan, kasi may mag-iit. Hindi. Hindi. Anti po pamilya, gipapuyo. Kani bitaw. Okay, murag ang balay ang barangay hall, murag iyang balay. Nangahihayit. May pagnilansan. Ay, mga hinay-hay, mga kuan. May pagnilansan ninyo ko kapitan da. Pero Mausa na imong buhato. Kung guba ng bayan na mo. atong balikon Goliath, atong press, atong balikon nga pananglitan din kabot sa eleksyon, mapildi ka og sa mga katigwangan pag Goliath. Aliw ka kaguol. Kay mapildi ka, didaog man ka dito sa taas. Ana. Pero kato ako Goliath, bidaog ko. Nakadaog ko. Ano, kita Tapos muna ako ka nanukod. So ako na pero mo isang nito. Good ako ang puzzle, Tihon.